magsugod ta sa pagpangutana. Unsay musulod diretso sa imong huna-huna kung makadungog ka sa pulong hari? What immediately enters into your mind when you hear the word king? Murag parihatag huna-huna tanan. Basta gani makadungog tag pulong hari, ang musulod dayon sa atong huna-huna, trono, throne, bulawan. Nakakita ko dito sa Egypt, sa throne ni Hari Tutankhamun, ang pinakabata nga hari sa Egypt sa una. Bulawan tanan, gold tanan, gidayan-dayanan o mga mahal nga mga bato. Mauna, kung maka huna-huna kitag hari, trono, unsa pa? Power. Basta gani hari, gamhanan. Unsa pa? Dato. Daghag kwarta. Naay mga sulugoon, naay mga helper. Unsa pa? Influential, sikat, hawod, astig, galot. Mauna, basta maka huna-huna kita sa pulong hari. Pero mga igsoon, kung kana ang atong konsepto sa pagkahari, mangutana ko, unsaon man pagkahari ani? Tabangi daw kog kunik. Trono. Wa man sa trono. Bulawan, dato. Di man siya dato. Hawod, astig. Mao may gikulata. Mao may gibunog, mao may gisamaran, mao may gibugal-bugalan. Sige daw, unsaon nato pag-connect aniyat? I'm sorry, mangayo kog sorry daan. Basi na ay nakasimba dinhi nga hawod murag si kinsang hari-hari. I'm sorry, but whether you like it or not, this is the real kingship. Mauni ang pagkahari. Kini, si Kristo nga naa sa krus. Well, dili na ikatingala mga igsoon ang hawod na konsepto nato sa pagkahari. Kaysa wala pa minaog si Kristo diri sa kalibutan, ang mga Hudiyo, mabasa nato na sa Old Testament, naa na sila'y idol, naa na sila'y modelo kung kinsa dapat o unsa dapat ang hari. Kinsa ilang idol? Katong nipildig higante, Hari David, King David. Nakaroon kay ang King David nila, hawod man, warrior, fighter, hawod, dato, sikat, influential, powerful. Ang mga Hudiyo hangtod karon nagpaabot paghihapon sila sa Mesiyas. Kay para nila dili sila kadawat nga kini ang Mesiyas, because they are expecting ang Mesiyas nga muluwas nila pareha ni King David, powerful, armado, mupatay. Pero kita dugay rang nagsaulog, kay dugay rang minaog ni abot ang atong Mesiyas ang hari. Kay di ay ang iyang pagkahari dili pareha kang hari David, dili paghawod-hawod, dili armas, kundili dara.
In one word, pagpaubos sa kaugalingon. Pagpaubos sa kaugalingon. Mga igsuon, mangutana ko nato, kung kini ang pagkahari ni Kristo, o kita ang mga sumusunod ni Kristo, mangutana ko, giunsa man nato pagpadayon ang kingdom ni Kristo kini diri sa kalibutan? Giawat ba nato kini nga pagpaubos sa kaugalingon, dili paghawod-hawod, dili paghari-hari, dili arogante, dili bayolente? Naabatay gitabangan nga mga kabus, mga nanginahanglan sa atong presensya, atensyon, tabang, whatsoever? Or basin, unfortunately, kita ang astig, kita ang bangis, kita ang hawod, naghari-hari sa mga ubos.